Lo, nakpaw. Pakalilaw dali. Hello, boss, boss. Sige, sige, boss. Ada na ako. Boss, ano to? Ano niyak po? Maluya minit aton kuan, dilin siya. Wari gadayo nagkukoleksyon? Kumusta ni mga batos? Tawagin ra tawaga, dili. Upo, boss, upo, boss. Tawagan ko nila. Sir Mau, hanggang na. Sige, sige. Yan na, nakiking papatawag ko mo ni boss. Igupot yung mga batos. Yan na, dali, dali. Lo, yakpaw. Sige, sige. Makadako. Sige. Makadako. Sige. Tatawagan ko hera. Sige, sige. Sige. Kasi bag! Ano na naman ini ang buhat niya? Buklay! Ano naman yung problema? Sambura na! Ang gawla. Ano naman ni Sir Mau? Adi boss, may tuyo. Anon sa rin mga trabaho, mo pa nakatok daw dito. Gid-imok gid pa kani. Dira pwede may sugoon. Ayaw ako pagsala ay tawag na kita ni boss. Yan ito yung problema din pinanungan. Mo pa'y matampalakad. Hala, katuan nato ni boss kay dako arat problema. Kana. Mo pa ni. Kada warit at may himo. Tumpak tay kita ini. Boss, adi nera, boss. Hala. Sudod na. Targa nga dito. Anin mo kaya. Kaya nito ba ng kambusa? Kaya ba mo rin na trabaho? Sige. Sige ayam. Ano naman ni boss? Sige, gawas. Ikaw, Sombrano, mani mo. Adi boss, nak na koleksyon kay. May na yan na kay pandemic. Maluya. Ikaw, Pepsi Bird. Ay good boss, kay magtigatira mga ulo. Makuri madara. Ada, waray good. Magtigagot yung mga ulo. Ano ba't nga nalabaw? Boss, may da nga yan. Adi, asalay ni. Pismas. Adi, basiyo. Adi, face mask. Ay, gamit din eh. Ikaw bukod ng yarte mo. Boss! Waray ko good. Adi ko akon. Asensya na nakawat. Waray ko good iba. Asensya na. Pati karnapin. Kingkon mo na. Waray good. Di ba makukuha? Asensya na negosyo. Ada bisa guday yung asawa, Ray? Ikaw sa limaw. Anong kailangan kong gawin? Kailangan na akong boss. Kasida. Kompleto. May problema. Ha! Kasi ito mo, Pai. Save the better for last. Give it up. Oh, Pai, man. Subda daw niyo. Man, Salamat boss. namingaw-mingaw la. Pero mo pa iti trabaho. Salamat boss. Waray good naman may himo kay nakay boss liwat kay ibe man na amon ni kuan panghida. Makuray gud din na kay pandemic kay bakit nga basura. Narason ka pa. Siso. Boss, pag-pagsugod. Kasi lagod ako kayo, lagod may himo iba. Ginihigo mo pa ako. Kinatapod lati ang makarati ah. Karek ka Boss, maiba pasensya tiyan. sila boss. Ala. Nainaw na rin kaso. Ay, man na to sa Hypa Cards. Ay. Boss! Waray boss kay iya sa awa nagaway hara. Salamat ka mo yan na. Nga may daniya na koleksyon. Ginsagot ka mo niya. Ito pa, init yung trabaho. Kay Kri talaga pinit magpupulos. Yan na, tatagan ta kamot allowance. Kri talaga pinit magpupulos. Patrungaon ta na. Akon. Mo. Bisan mo rin niyo mga pulos. May dalagap niyo balansi. Kay di mo na ko pororahan. Patas ito na. Patas iton, oh. Patas. Salamat, boss. Da ako na nabulig akon. Paninom na ako. Sige gad boss, waray problema. Basta at sunod maka damo-damo lang kon basura. Ini
Itimusong ko lang kay para ni dire may balik ko mo kung ano man. Sige, salamat. Untat sunod, mas madamo pa nga mag-subscribe para ako ng tanan. Damo bay. Akon waray hiton. Salamat boss. Ako na natong iya. Kay ako man ini. Salamat boss ha, salamat. Salamat boss. Na ako na nabulig. Katigap ini boss ha nga akon mga kinidnap. Parang ko nagyap. So guys, subscribe our channel.